Pa, nahulihan na si Mama pa. Hindi lang mang, mangita na lang sa akong trabaho para makapalit ang tambal. Tung anak pang ha, ayaw pasagdi. Wala pa gani nak, mangita pa gani kong kwartaan para makapalit kong tambal sa mama. Pa, pilam takadlaw ni may kaon-kaon pa we. Pasensya kayo nakhanak, kaya wala yung tarong trabaho yung mong papa yun. Okay ra lagi na pa. Nagkita ra sa trabaho po. Pasensya kayo nakhanak, dapat nung tagani karon nak, wala ka naguban-uban sa kuha, nag-eskwela unta ka. Sige lang pa. Kaya makahuman ko sa eskwela tabangan taman. Sige lang nak, pohon day, salamat kayo. Pasensya kayo nakhanak, kaysa panahon ng taga karon. Eskwela unta karon, sa unta man, nga pobre man ta. Uy, mao man nga narbaho sa akong uma oh. Luuya gid kahimtangan nila eh. Unsa kay maayo matabang na ko anino? Strikta kay to kong pares ba? Duulong ako nino, basig na ko'y matabang ba? Pa, wala'y pagkaon pa. Pasensya kayo nak, huwag yung kayo pagkaon na dalag yun. Uy, boss, may buntag boss. Uy, boss. Unsa mo dre boss? Nangita lagi may katrabahoan lagi boss. Kol, nakay pagkaon ra, Kol. Gutom na kay Kol. Pasensya kayo sa disturbo boss. Wala mo ko ilain trabaho good boss. Naluoy na po ko na akong anak ba. Tay luuya gid mi kahimtang. Nya asa man tong pares nimo? Si Mama Kol, masakit manggod. Ha? Nya kalusta ra man na nagsakit? Taon na yun boss. Nya wala mo kay kwarta ikapalit og tambal mga good boss. Nah, wala ra ba ko'y dala kwarta. Pero time sa murag maura gini makaon ra gyud. Pa, nasa dalapan pa oh. Boss, basig pwede ko makapangayagamay yung paan ng anak boss. Pagkaon na ko sa kong anak. Oo, may problema. Ngapi mo ta ko nya, nakitaan man ta mo. Ay, inyo lang ni. Ay boss, salamat kay boss. Makakaon na dyan man eh. Ay, way problema na. Time sa, unsa may trabaho ni mo ron? Wala gani boss. Nagita gay kong trabaho boss para makapalit kong tambal sa kong asawa boss. Sus, paita. Pero, sige lang. Kay bakante pa tong isa ka area na ko. Pahornalon lang ta ka. Pa, pero trabaho na pa oh. Salamat yung kay boss. Nya kados amo na yung magsugod na ni boss. Sige lang, kay balik ko na ta mo ron tataod. Nak, pasensya kayo nak ha. Kana lang sa inyo ni mo makaon nak. Sus, ginoo ko kaluoyin taon sa kong anak. Pasensya yung kay kanak-anak. Bisan pa magunsa kalisod ang atong magyan, ay kalimti nga na ay ginoo andang mutabang. Makasuga ko na lang ito sa kalisod, paningkamot lang ta. Kanara siguro mga kamating kahoy may limpyo aron makatubo nagtarong. Sige boss, may problema boss. Pa, tabangan tigadra pa. Ayaw ra nak, diara ka nak, bahala ko rin mo trabaho dire. Pa, basta mo kaya pa nasag ka ba? Paryato ni Agi. Sige lang nak, kayahaw na ako rin nak para sa inyo duha ni mama ni mo. Pa, naluwi ni kugmayon mo pa. Kung dako na lagi ko, nangita na kog trabaho. Sige lang nak, kay samtang buhi pa ko nak. Ako'y maningkamot og trabaho para mabuhi ta mo. Sige pa, mukha na lang ko dere. Samtang kaya pa na ako magtrabaho na, magtrabaho jud ko para lang sa inyong duha ni mama ni mo. Ay magkabala ka sa kuha, kaya pa na ako. Wala'y problema nga dili masulbat na. Maningkamot lang ito permi. Sa halik lang sa Ginoo. Kinaara na siya permi para sa tuwa. Anda mo tabang kumanginang lanta. Wala ay kalimti na. Para nimo, para sa iyong mama. Buhaton ako ang tanan para sa inyong duha. O yun, papoy. Huwag yung makatabang siya ba? Maskula lang ko pa. Tabangan dito ka pa. Gusto nito ko maskula pa. Para nakasabot ko sa kong kahintam na to. Luuyain ton sa kong anak. Eskwela naman ta ni karon. Pero sa akong taman, yung pobre man dyan kita nak. Pasiluag ko nak. Ganyan ta karon, naka sa eskwelahan nak. Pero sa akong taman nak, kagay panganak kong ito ng pobre nak. Malingkamot talaga kita ni nak. Uy, namay ni trabaho sa lote. Kisa may nagpatrabaho ani, nga wa man ko kabalo. Ya, rapig yung lihok.
Kahuman siya glimpyo ra ano, at tuon ako, be. Hoy, nagunsa man mo dira ah. Te, may buntag, te. Uy, say maayo sa buntag. Isa nagsugo niyo dong, nga manghinlo mo dara ah. Tubag ako ba? Nangutan ako. Ay, Dam. May muntag, Dam. Uy, kamo na pod. Kisa nagsugo dara nga mo trabaho mo. Dam, naluoy mo gud mong bana sa mo, Dam. Uy, may pasiyano kay nagbutbut. Nasay kasilo sa inyo ha? Dam, kinahanglanon jud kay nakong kwarta ron, Dam. Palit akong tambal, Dam. Isa man rin nasakit. Kini mong anak? Akong asawa mo, Dam, nasakit. Wa ko'y labot og nasakit na. Nya ang ako lang, ano nang hinlo mo dara ah. Dam, mong bana mo gud nangingong, Dam. Nagbutbut siya. Ako arang yuta dara ah. Dam, isag karon lang, Dam. Nanginanglam ko kwarta ko, Dam. Te, maluoy ka, te. Sakit man gano'n ko mama, te. Kailangan ko na magkurta karon, te. Para ipalit lang ang tambal ni mama. Wa ko'y labot. Wa bi ako'y kasildo ninyo. Dam, isag gamay lang yun, Dam. Pampalit lang tambal, Dam. Mao ba? Kini pud ang bana. Pataka ra pug sulod og tao. Dam, maluoy ito ka, Dam. Pusay angay na kong baton, Dam. Para inyo lang may masilduhan. Ang angay niyo buhaton. Muuli mo. Kaya wa umpod mo gamit dara ah. Te, maluoy ka, te. Nakago rabi akong papa, te. Kasi nanay sakit. Itarbawan rabi yapon sa tidot. Sus, naana pud na yung paloy-loy. Mga tapulan manggihapon mo. Nak, puli na lang tanak. Basig, makakita patagubot na rin. May pa, panguli lang mo dito akaw. Tara na lang pa. Sige lang, Nak. Paboran na po sa panahon. Sa pagkakaroon, agwanta lang sa ta. Ay na magbalik diri ha. Sa mga tapulan kayo mo. Uy, boss, asa man mo? Boss, muli na lang mi, boss. Ipapauli mo kung si mga asawa, boss. Kay, nga naman daw. Ingnan mo kung may nagway pulos, boss. Nyo, pag daw may gamit. Dinig yung batasan ng asawa ba? Di gyud makaog iro. Okay ra, boss. Basig mag-away pa mo ba tungod na mo. Ulit na, Nicole. Sus, uy, ako din yun, no? Wala ba yung kwarta dre, kaya wala yung ka-withdraw ron. Nga ako ang kwarta tanan, nabay sa akong asawa. Sige lang, boss. Manguli na lang, mi. Salamat kayo. Tara na.